ma. No, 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 no.哎呦我的妈！No, no, no, no. Unsa ka diya? Murag mayabag.哎呦我的妈！My love, adik man ako sa iyong paningin. Bad boy man ako kung tawagin. Pero subukan mo akong mahalin. Hindi kita paluluhain. Hindi kita paluluhain. Grabe no, basta akong tirada pakiligon juga. Sa saan ba? Kaputo na ko ang biton sa langit. Kung akong ihatag nimo. Huwag mo gani kaka. Kuha anay mong kugmo nga naran sa imong ilong. Bituon pa ka nga naa sa langit. Pasaylo ako. Wa ko kibaw kugmo. Kugmo para nimo. Day, bisag adto pagkatumoy sa kawayan. Katon ko ikaw, murag iring, murag baksan. Tungod lamang ni akong gugmang dili kapugngan. Murag iring, murag baksan. Tungod lamang ni akong gugmang dili kapugngan. Di ba kikilig ka? Chay Manilin. Kikilig ka, disampit pa gani. Chay Manilin. Ikaray bugtong itik na nagkikikip sa balakupin kasi o buot kong bukikion o bulikaton ang sakit kong tagahapon. Hapan nga nung imong gipugos pagtuli ang pisot kong pagbati. Kaya ikaw nagpabuhi sa kasing-kasing kong putli. O ikaw kapayas ug ako uwak. Pwede ba mo tupak sa gamay mo buak?
May lami. Ako! Tawag na meron. Ako sa may, wag ko nilami. Kinaparo, mga gumay. Ako sa, ngay ka nang, sinsya na ka, sa tuwang kauban. Ganun yung anak. Kaysa imuha na nanguha. Kaming tulo. Wala kay pagduda sa pagpili aning kalimutan. Day, di kan ko sa kabuktiran. Ninaog ko din sa kapatagan. Ikaw rin akong nakita. Pero wa ko kabot kay Pungkol. Pungkol? Kinsay pungkol? Ako pungkol? Otro pang may lami.